Ma, ito na kung maka ng akong pambaon. What's up? Kumusta na pag-eskwela ni mo dahil makapasa karon tuiga? Oh, okay ra kaayo ma. Uy, ako na pinag-isa sa kong kagalingon na. Kini akong kuan grade 10, dili lang ako ni paabuton pag unom ka tuig. Nasa jud ni karong tuiga jud. Makapasar na jud ko, makapaso na jud ka. Pila naman taon ka, hindi po nahurot ni mo ang imong pag-eskwela. Ay, grade 10 lang gihapon ka day. Mamukog na lang ko dito, mid. Di pa gulo ka magagawit ang imong grade 10. Ay, makanang kini promise na jud ako nimo ma karong tuiga makapaso na jud ka. Nas na jud nimo. Mo senior high school na jud ko sunod. Lagi na porte ba yun mo pagka-bright ha. Brad, kas kabuang. Sitan aw anang mga salida. Kabiya sa dili sa mo ay tagsara po kumutan-aw. Uy, kana ra po may klase. Na kumusta man ninyo ang exam? Awang exam? Oh, sus, okay ra kaayo. Murag perfect jud to. Uli na ko ni kahapon. Ako na tong dadon. Oo. Makita na jud to nimo. Sige ma ha. Wato na kurong hapon na. Tanawon, di ko na imong grado. Oh, lagi. Perfect bitaw. Nyama, i-Gcash ang ako ang pang-allowance ng adlaw ma ha. Wala problema ng Gcash. Basta kang imo rong score. Ako yun ang pabuto ng exam ni mo. Sige ma, bye-bye. Love you. Bantay bita karong hapon muli. Mama, ano yun? Uy, absent man ka. Pabantay kong bata ay ba? Angan eh. Mao na yung mama si panganak na ikay pabantay yun. Buotan tang pagkatao, bisay lagi ka-absent ko, pero bright ko sa klase. Oo. Kaya ako ba, ano? Ang saman, Nang, nakuha na ni mo kuha sa exam na to gato? nakuha na lagi. Nga, tanang kung gusto mo ah. Alam pagtanaw, uy. Alam pagtanaw sa Saman. confidential. Abe ma, ako proud kay ko sa akong gidikanan pakita sa grades. Patinawa ako. Oo, ayun, nagdakain mong katawa. Kaya abot as mo ah. Grabe. Naunsa naman taong ka oy. Lagi ko. Dagko kay kinataggan imong inahan. Mga labada pa na to silinga na to nya. Uy, so nung hutok ni mo. Wala daw ka sa pasexy taon dayo. Oo, nawa ka na ibong. Ay sos, purya gaba. Sos. Ni ba kung maibog ni mo, tutuki lang akong kagwapo. Lagi na kay ato, bang saan man ako kay duha ra jud padulungan ako ani. Naara sa mawag maputlan kong o or mawag tangan kong inahan. O sila akong problema. Saan ako ni pagpakita sa kong mama? Tubag, uy. Ang ani ay, Oo, medyo maipit yun dani ba? maipit jud ka. Maipit kita. Saan man Pero, ay masagiin na lang nagod. Masagdaan na lang. Mate. Kani, maipit ko gapil ni. Bahala ka di, oy. Sige, ikaw na eh. Ay, nagkatawa. Saan man na ako. Saan si Digdi kong ulis mo ah. Mapala ka po to si mama. Bahala na lang eh. Pangitaan ako pagi, hindi ko masaktan. Ay, naabot na ka lang. Sus, paabot ko sa imong grades. Anin to Ay, ma? patanawa ko sa imong grades na. Maayos na tanawa mo, bro. Sure, di ko nga. Nakapasar, di ko. Lagi. Ako kung kuha ko na akong gipaabot. Diba ginantika, hantod hapon, paabotong ko na imong grades. Mauna akong gipaabot. Patanawa ko. Ma, ayun lagi pagtanaw. Okay, masyapar ka po ang kuha ako. Ikapromise kong pasar jud ko. Oo ka ni. Matanaw yung ko kay. Ano na kahibaw ko. Ganang pila dyan yung grado ba? Ay, naging aray ba? Pasar? Pasar? Pasar mo? F! Pasar! Pasar, sar! Alilin. Basta ako, pasar! Asa mo na pinapasar? Fail na! Kasama ko si fail na! Panawang. F! Di ba F? Pasar? Pasar! Diba ma? Paita. Ang akong kahago, ang akong higit pa ni kamot nga mo graduate ka sa imong mahuman ka sa imong grade 10 kay uno na katuig. Mauni mo ibawas na ko. Sus ka paita mo malajud taon mo na ko. Gituon ako ang dalang. Nagtuon ko kung nagpapapiin. Paano tumangyapon ko? Ano pa may dapat ako buhaton di ay? I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Sana all. Bakit? Weh, siya na! Paghilam na ay. Namadama rin yung pati buko.